Okay, si Fire Senior Inspector Wilfredo Dagatan, City Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection sa Osaban City. Labot ining investigasyon na itabong sunog sa Osamco. Sir, kumusta ang atong investigasyon? Mayong hapon no sa video kini sa 1TV. Kamulo pagyapon ta karon nagkandak og kining fire suppression, overhauling ang gitawag nato overhauling operation sa investigasyon. Kamulo pa ta nagkandak sa investigasyon. Pero nanatay mga initial nga pero di tapat ka determine sa unsay cause sa sunog kay lisod ba nato ma-determine no? Lisod pa nato determine ang origin diri nga pikas nga budiga sa gitawag to budiga D. Budiga D ang origin dito. Pero sa cause sa sunog still further investigation, kamulo pa kita. Hindi pa nato makuha ang unsay hinungdan. Mga pila ka alarma ang gisaka sa maong sunog, sir? Niabot ta og Task Force Bravo. Niabot ta Task Force Bravo. Task Force Bravo kaning mga gikan sa Jimenez nga fire truck. Task Force Bravo moabot pa nag-aluran og Bonifacio. Kana lang mga 13 ka fire trucks ang niresponde, no? 13 ka fire truck, 13. Ilang oras kumbatin niyo, sir? Di sir napalong, sir? Actually wala pa ta ka-declare og fire out. Kamulo pa ta, so nagsugod ang sunog, tawag sa opisina alas 4, alas 4:19. So karon mga alas 5 na. So almost mga 13 hours na ta hapit, no? Wala pa gyapon nato na fire out kay lisod palongon. Tungod sa Cupra man guni siya. Oil ang Cupra naman gini oil. So actually ang kanang nasunog dia mga na siya kaning tawagan na mga product na ba, waste product sa oil. Mga Cupra cake na ay gitawag nila og bad nuts na apoy gitawag nila og kining katong daghang klase nga waste product sa kanang Cupras nga mahimong oil, kanang gitawag nila Cupra cake. Sa iyo ra po sila nakatawag, sir, pag nakaresponde ba dayon? Actually mo na naka-problema gamay, no? Kay na-interview na to atong security guard last stress pa kuno ning sunugan niya, nakatawag sila sa atuang opisina is 4 na. So murag ni kumbate pa sila dire. Nisulay ko na sila og tawag ini. Tawag sa opisina nataranta lagi pod gid ko no maog ang number. Pero actually open man atong diha sa opisina na man tay gwardiya diha naka 24/7 man. So ang nakatawag yun kini si Villa Cruz Patricio Porok Madasigon, no? So dili na siya taga within dire sa establishment sa ining establishment Osamco. So Porok Madasigon, so na siya kining ni ba lahi na nga ordinary citizen na siya. Mo'y naka-report dito sa ato opisina. So as 4 na gyud ang dito na sa nahimantala dito sa ato ang logbook dito sa ato opisina. Pag-abot niyo sa area, sir, dako na ba ang sunog, sir? Gilamoy niya? Dako na gyud. Hapit na nahurot ang budiga di nga ilang giterm kaning dako nga budiga. Then gikaon na pod ang isa ka budiga kay tungod sa iyang hangin bitaw. Ibalhin gyud siya dito sa pikas. Dako jud kayo. So naglisod tag penetrate. Mo na nga nya oil pa gyud ang asoy is halang kayo. Mo na nga dili ginaton dayon basta-basta mapalong, no? Kani karon kamulo pa tang gikuha na to, gitawagan na. Natay gitawag og snapping method. Dili na makuha i-remove sa natong fuel, usa pa nato na mapalong kay sige lang tag bisbis na, sige lang tag dili gina mapalong. So natay technique. Gamitan nato heavy equipment kanang mga bulldozer, kanang payloader o kining bako. Mo na nga nagamit ang payloader o bako. So naka-problema lang gamay kay kulangan kita sa gitawag nato kulang tag equipment ba kanang payloader. Naay sila payloader duha ka buok, then napoy dump truck. So murag kulang gyud. So murang nihangyo ko sa opisina nga unta madugangan aron mahuman ta na ni dayon. Pero naningkamot pud sila nga maka-request sila, gasa sila maka-request, no? Pero sige lang amo nang gyapon ning ginahimo, bisag duha ra ka piloder, isa ka bako, kamulong gyapon ta. Kamulong gyapon ta na trabaho. Wala man sila yung mga kaymanan, sir, nga katong mga chemical kay man murag ka tama siya, diba? Actually naa ko na sila chemical pero wala man nagamit. Ang among chemical among gigamit ganina. Na among fire truck na may chemical ang Jimenez dala nagamit gyud, no? At least nga makakuan pero ang chemical man good makuan ng gyapon kanang mawala ra gyapon siya ba kay di Cupra cake man ko to nasunog dili man oil.
kuprakik katong mga kuan ba mga waste product ba sa kuan kupras. So useless lang gyapon pero sige lang at least nga na kuan na to. Ang importante is katong gitawag ako snapping method. Removal of fuel. So kamulog yung itang kuan kay ang kanang chemical sayang lang gyapon. Paigor siya tamutabon then buhalik na pon sunog na pon. Walay casualty, sir. So far wala tay casualty, no? Wala casualty, no? Wala po injured, no? So inana lang So pag abot niyo dire lisod jud kayo mo kay pagpalong then asa in terms sa mga tao, sir, wa pa mo naglisod gamod na yung mga modugok ka mga tao. wala kay kuan man siya private man siyang establishment. Wala gitaw dire gawas lang sa ilang empleyado. Sa ilang empleyado na may mga pipilapon nga mga empleyado nila kay na mag-stay in overtime siguro pod, no? So at kana lang ilang empleyado pero gawas ng mga chichiro sa pana diha mga tao diha. Wala na kasulod dire kay stricto sila dire stricto. Corporation ni siya. Si James Chua o si Ramon ko. Mura korpo man guni siya nga kini usam ko. Corporation ni siya. Dagan tag iya. Say mo tanaw sir dako ni nga ba gamit. Dako gini siya. Ay sa amo ang estimate lang is 20 million, no? Amo lang na estimate pero initial lang na siya. Unless nga mangayot na nila o kaning statement of loss, kanang affidavit of loss yun nga tawagan na itemize. Then ipanotaryo nila, then naagi sila tawagan na itemize yun siya ba? Naagi makwinta nato nila kung sige nasunog, no? Nga stock, apil ang stock. So kana may mapainal na siya. Mo na atong tumanon nga tawagan na damage. Pila man nga sunog karon nga bulana, sir? Wala, so far wala pa may sunog gini. Kini nga establishment. Direksyonan. Sa Samis. Sa Samis na duwa na ni siya kuan. Na matay sunog ato ni agi. Oh. Dili dapit sa kuan to sa inibita sa dili sa Gango. Door sa checkpoint. Purok City mo to nga kuan. Luyo na Mitsubishi so ikaduwa na siya nga sunog. Oh, sa bulan sa Abril kaya atong Marso na declare ta nga wala tay sunog atong Marso. So dire sir, ang nadoon ba sila mga pa-hydran sir ang kining mismong kining establishment basta yung inining industrial gi-require gini sila og kuan kaning tawag na to og with standpipe. Naa man na sila kuan kining gitawag na to fire pump, naa sila pump, no? Ang naka-problema lang sa ilang pump, once nga naka-burn out, mo to akong kuan nga once nga burn out naman po sila generator so karon pa nila na kuan nga nakuan man gud ang ilang kuan na nausab ako no ang ilang supply sa pump mo to nga wala gyud kaandar ang ilang pump mo to nga karon kung nga i-separate gyud na inyohang kuan kanang ilang kung in case of burn out wandar gyud ang pump so na po sila election gamay election kay dapat untay nag-burn out dili mapiktuhan ang pump. Ya kay pag burn out napiktuhan may ilang pump. So wala gid sila tubig nagagawas mo nang lisod gyud sila pod gaway. So baliko na to ang hotline sir sa kuan kay dire sa ato ang sa Bureau of Fire Protection of Zamis. Ate numero sa kuan telephone number 521-1111 then kining 521-0020 dayon na po tay kuan smart cellphone number 09499-711-711. Ano may Facebook sir? Natay Facebook. Usami City Fire Station. Kuha na nyo na, no? Makita na ninyo. Kasama yung mga post dito. Dagang post na to, makita na to na. Usami City Fire Station, i-search lang na, no? Na makita na mo mga FB account mo. So gawas ano sir magpasahi mi kay apil man ang fire no nagkumbati usab taga fire protection tabang no sa kining sa COVID nga problema nato. Karon sa pagkakarong adlaw wala gid mi naka-assess sa checkpoint, no? Kay actually ato focus is fire suppression man. So nabiyaan sa nato sila, no? Total na may mga pulis. Actually ang atong function sa checkpoint is to assist raman sa pulis. Assist dayon dito decontaminate, no? And disinfect. Disinfect mo na ang papel dia, no? So karon naa na may dakong sunog dire. So kulang kay tagtawo mo na akong gi-utilize tanan kay dili magsilbi og dili na to utilize total na naman po yung mga pulis po diha
no. Sa panamana nimo mao sir. Ako estimate ini kung di begitu maabot ilang equipment nga dugang nga akong gi-request. Maugmaan gini. Maugmaan gini siya kay ang atong manpower mo pahulay biya pod, no. Dili ta mga robot, dili ta yung mga Superman, mga robot nga naagi tay silbi mo relax bod ang tao. Pero under control man. Dili naman ni makatabok ang kalayo. Nalay aso, dili na to mapalong pa pero way problema, no problem regarding sa yung mundako. Nga na dili na. Walay mga kuan. Gawas lang anang aso, no. Makasimhot pag aso, sa dapat paingon ng asuhan na, walay pagbaho. Oh. Sir. Ha? Kani sa kaning contrast na yun, nakikana Mo lagi ang sa budiga man ni nagsugod, ang sulod sa budiga walay mga machine. Walay mga machine, walay mga tawag ini. Walay gawas sa suga, no? Basta budiga ang stock dito mga more on copra cake, no? Katong gitawag nila og katong dagaman na sila produkto sa kongod kanang mga waste product sa tawag ini sa coconut o sa kupras. Kaya ang oil magi ilang main nga produkto katong oil. So daghang mga stock diha nga katong mga ilang bad nuts, katong copra cake, no? Katong gamon og mga feeds. Mao to nakadakog sunog. Dito man kuno nagsugod, dako kada kay sigay lang nakita. So mao na nga di na gina na mapalong basta-basta. Di sa napalongon. Sir, siguro imong mga pahimangno na lamang sa mga katawhan na to nga naminaw na to karon labi na kining mga panghitabo sama nining sunog. Karon no, dili lang kay sa establishment ang mga industrial establishment. Ang importante po dato kini mga kabalayan, no. So kini mga industrial establishment, may hapra mo po datong industrial establishment sa Samis pero manawagan gyapon ko nga magkuan gyapon ta, careful ta sa ato ang mga kuan. Kining no, dili lang ta magingon nga na insurance na. Dili kay ang importante na to karon is kuan. Kini magbantay ta sa ato ang establishment na to, no. Ato pong panimalay, ato pong bandayan. Kay labi na karon kay stay at home. Dili na ta mo stay outside. Sunog dito sa gango. Stay outside man kuno siya. Mo to na sunog ginon. Ano nga asa man ka? Tuwa mo kuno sa gawas. Wala ka ni sunod sa kuan. Nga stay at home. Stay home man ta nga mapalong ta to, no. Sa mga gawas-gawas man. So karon nga panahon na napamantay order, executive order ni nana. So stay home, dayon magbantay ta sa atong mga gamit, no. Labi na sa kurente. O na sa ako ang ihatag kaninyo mga kuan katawan re. Salamat kayo si Fire Senior Inspector Wilfredo Dagatan ato nakauban ning bayna.